Hello, mayong hapon kanatong tanan sa atong mga ka-PDLs diha. Disyembre pa man, so i-greet kamo nako Merry Christmas o advance Happy New Year. So pasalamat ta sa usa na pud kahigayon nga kita makahimo sa pagtuon karon. Og hinaot unta nga naa mo sa maayong kahimtang kauban sa inyong mga hinigugba. Og akong katahuran di ay sa atong buutan nga warden Jail Chief Inspector Jul Akbar Jamiri og sa tanang mga sakop diha sa buhatan sa BGMP, labi na gyud sa IWD in charge si SGO2 Jan Ray Sidayaw. O congratulations di ay sir sa imong promotion. O sa uban pa nga mga sakop diha sa ato mga jail officers sa Panabo City District Jail, BGMP. Moms and sirs, maayong hapon kaninyong tanan. So dili na nato dugayon, atong sugdan ang atong pagtuon karon, bag-o na pod ang atong tun-an karon. Atong sugdan pinaagi sa usa ka pag-ampo, duko ta sa atong mga ulo. Ampo ta. Ginoo, salamat sa higayon nga imong hatag kanamo nga kami makapadayon sa among pagtuon karon. Abli imong hunahuna kasing-kasing masabtan namo ang mga butang nga among pagatun-an. Og hinaot pa unta Ginoo nga kini mga pulong mga hatag kanamo kadasig paglaom og kakugi sa pag tuon sa imong pulong o Ginoo aron masabtan namo ang mga butang nga kahatag kanamo kalibog, labi na gyud sa balaang kasulatan. So giyahay kami sa imong balaang espiritu nga among masabtan ang among mga butang, ang mga butang nga among pagatunan karon. Wala kami laing dangpan kundi ikaw lamang, bugusa kami sa imong gugma o usa-usa ka pagtuo. Kini among ginatugyan laom ang badawat sa ngalan Jesus Manluwas. Amen. So una ta magpadayon sa atong pagtuon karon, maminaw usa kita sa usa ka maanindot nga awit nga usa kini ka medley bisan pa sa pagsulay. So ania atong paminawan. Sa akin na buhi ka nunay, may makusog nga bagyo. Ang amahan na lipay sa iyang mga tao. Ugang langit na taptapan, pagtuon na taguan, sa mapagang kangit-ngit na ang gugma sa langit. Inikahuman sa bagyo, ang balangaw makita, di maang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Gipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daigong ko ikaw, ikaw. Pagasimbahan
grasya mo, nagikahatag ka na ko. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko. Labihan sa grasya mo, nagikahatag ka na ko. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Sa imong kinabuhi aduna ba'y mga pagsulay? Gisakit ba ikaw o napuno sa pagsuway? Gibati mo ba ang kalisod? Nagaantos ba ikaw gayon? Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o babag sa imong pagtuo. Apaniksuon ko, ayaw lang mo kabalaka. Doon lang kang Jesus, ito yan ang tanan. Ang mga pagsalay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o babag sa imong pagtuo. Apaniksuon ko, ayaw lang mo kabalaka. Doon lang kang Jesus, ito yan ang tanan. Kining kalibutan dilini ang atong puluyanan. Kay ako usa kalumalabay lamang. Ang atong puluyanan tuwa sa langit, sa atong Diyos gianda. Isuon nun sa imong gikawilihan, dinhi sa yuta nga punos kasalanan. Punos sa kagubot o kapakyasan, isuon dilini ang atong puloy-anan. At tuta sa langit na arang tangpuyan, diin wala na'y kasakit na atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-ubang, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. At tuta sa langit na arang tangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-ubang, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. At tuta sa langit na arang tangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-ubang,
sa langit. Nga puluyana Sa langit nga puloy So mao kadto ang awit nga naguluhan bisan pa sa pagsulay. Usa kini ka medley o gidaot unta nga nadasig kamo sa mga pulong niining awit nga sa bisan sa mga pagsulay aduna gihapon ang paglaom bisan pa sa mga bagyo ang adlaw musidlak diha sa luyo sa mga panganod. So karon atong tun-an ang suhitos sa bautismo, no? Niaging Sabado o niaging video atong gitun-an ang pagsunod kang Hesus, no? So karon ang atong topiko mao ang bautismo sa Biblia. So unsa man ang ginatudlo sa Biblia bahin sa bautismo. So dili ata maglangay atong basahon dinhi ang introduction nga ang bautismo usa ka hinungdanong tulumanon sa Kristohanon gipalig-on sa mga pulong ni Hesus ngadto kang Juan Bautista sa diha nga si Juan nagdumili sa pagbautismo kang Hesus. Sa Mateo 3:15 nagaingon si Hesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarog og siya mitugot na lang. So naapod dinhi sa Juan 3:5 nagaingon, sa lain nga higayon si Hesus nagsulti kang Nicodemo, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kung ang tawo gaanak sa tubig o sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Juan 3:5. So mao kini ang pasikaran, no, sa pagtulunan sa bautismo dinhi sa Biblia. Gihatag sa Ginoo nga ehemplo, no, nga nagpabautismo siya sa kang Juan pero nagdumili si Juan, pero ingon ni Ginoong Hesus inya kinahanglan nga atong tumanon himuon kini aron nga matuman ang tibuok nga pagkamatarong. Sunod sa kang Nicodemo usab ingon niya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kung ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa mga langit. So unang pangutana, pila ang matuod nga sari sa bautismo? Efeso 4:5 nagaingon, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. So usa lang ka klase ka Ginoo, pagtuo o bautismo ang atong gikinahanglan. Pero ngano man ni daghan man karon kay lahi-lahi ang pagsabot sa tawo. Kung nagatuon sila sa Biblia og ilang gitun-an maayo, usara ka klase sa Ginoo, bautismo og pagtuo. Bisan pa ang Biblia nagsulti sa usa lamang ka bautismo apan ang Kristohanon nga iglesia nabahin mahitungod sa paagi. Ang uban naghimog pagpisik-pisik, no? Or wisik-wisik lang. Ang uban pagbukbok, liguan. O ang uban pagayod sa pagtunlog. Naapoy uban gani karon nga magbautismo ang iwisik-wisik Coca-Cola, no? So daghan na ang naimbento sa tao nga mga pamaagi. Pero kung atong sundon sa Biblia, usa ra gyud ka pamaagi, and that is baptism by immersion o pagtuslob sa tubig. Adto ta sa ikaduha nga pangutana, ang bautismo hinungdanon ba nga lakang sa Kristohanon nga kinabuhi?
So atong tanaon diri sa Buhat 2:37-38 og Marcos 16. Og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og sa uban nga mga apostoles sila nangutana nga nanag-ingon, mga igsuon, unsa may imong pagabuhaton. 38. Og si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo, no? Og pagpabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, o madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. So mao ni ang gisulti ni Pedro sa mga tao nga na kuan sila, naigo sila sa ilang kasing-kasing, no? Sa ulihin na nakonsensya sila na ingon unsa may among pagabuhaton. So ang una ingon ni Pedro, paghinulsol kamo. So sa dili pa ikaw di ay bautismuhan, maghinulsol ka. Mao na nga ang batang gamay, no? Ang baby dili pwede nga bautismuhan kay nga naman ang bautismo paghimuon una sa paghinulsol. Ang bata wa man na sila'y kabangkaagan, wala man na sila'y unsa may hinulsulan sa bata, no? Nga wala man na sila nakasala, no? So ang ilang ginikanan nakasala, pero sila ang sala sa ilang ginikanan wala nila gi pasan, no? Kay individual man kita nga moatubang sa Ginoo. So una paghinulsol, sunod mao ang pagpabautismo. Dili pwede nga bautismuhan ka lang wala ka naghinulsol, no? Atong tanaon sa Marcos 16:16. Ang motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Mao di nino nga importante kayo ang bautismo. Kay Biblia nagtudlo nga ang magpabautismo maluwas. Kung dili ka magpabautismo, bot pasabot nga wala ka nagtuman sa gihatag sa Ginoo nga example. Ang magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Ang kawatan nga naghinulsol sa iyang mga sala samtang atua sa cross, wala makabaton og gayon sa pagbabautismo. Siya naghatag sa iyang kasing-kasing kang Kristo samtang siya himalatyon. Siya gipasaligan sa kaluwasan o sa pagsulod sa langit sa walay bautismo. So mao ni example sa kawatan, no? Wala siya na bautismuhan pero gipasaligan siya. Nganuman kung aduna pa siya higayon magpabautismo katong kawatan, magpabautismo to siya pero wala na higayon. So kay wala na mahigayon, no? Gipasaligan sa Ginoo sa walay katapusan nga kinabuhi sa langit, no? Siya gipasaligan sa kaluwasan o sa pagsulod sa langit sa walay bautismo tungod kay siya nagbuhat sa iyang maarangan. Naningkamot in taon siya, no? Pero kay naaman siya sa krus ng bitay, unsaon niya pagpabautismo, no? So tan-awon na to ang Santiago 4:17. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton o wala niya magabuhat niini, siya nakasala. So kung nahigayon magpabautismo ka, pabautismo, pero og wala nahigayon para sa kawatan nga naa sa cross, no? Kahibalo ang Ginoo sa imong kasing-kasing. So mabasa sa Ginoo ang imong kasing-kasing.
Adunay uban naghisgot mahitungod sa Korinto 5:29 o unya nagtuman sa pagpabautismo alang sa patay nga tao. Kita dili gayud bag-angkon nga ang usa magahimo sa mga katungdanan alang kanato o kita makakuha sa dungog. Ang pagtuon ni ining bahina magpakita nga si Pablo wala magtudlo ni ining batasan. So naay uban no nga pundok gitawag nato baptism of the dead. Ang ikaw magpabautismo ka sa imong parinti nga patay, no? Wala na siya gitudlo sa Biblia. So kay wala man gitudlo dili nato angay na siya pagabuhaton. Adto ta sa ikatulo nga pangutana. Unsaon pagbautismo ang Kristohanon? Kolosas 2:12 nagaingon, o gikalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo nga kini nga niini kamo usab gibanhaw uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. So, unsa ang bautismo alang sa Kristohanon? Unsa may kahulugan sa bautismo alang sa Kristohanon? Ang baptizo usa ka pulong Griego. Kini nagakahulugan sa pagtunlob, pagpailalom sa tubig. Kung ikaw maglubong, ikaw magtabon niini sa hingpit. So simbolo sa bautismo mao ang paglubong. Kung ang paglubong nimo mabaw, magbaho ang patay. Pero kinanglan nga lalom gyud. So mo na nga kinanglan nga itusdog gyud sa unsa man sa tubig nga malapawan gyud ang tibuok lawas, no? Mao na ang kinahanglan. Kay kini simbolo sa paglubong. Ang tao nga ilubong sa iyang nawong magaatubang sa taas, dili mokulob. So kung maglubong ta, dili nato ikulob ang patay kung dili hayang. Mao na nga magbautismo pahayang. Siya pagatabunan makausa, dili makatulo ka bisis. Busa ang batasan nga tulo pagtunlob, dili maoy nagakaigo nga simbolo. Ang matuod nga bautismo sa Biblia mao nga ang kandidato ibutang hingpit ilalom sa tubig sa iyang likod. Unya dadon gikan sa tubig. Kini usa ka simbolo sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw. So mao ni ang tulo ka simbolo sa bautismo, no? Kamatayon, lubong, unya pagbanhaw. Namatay ka ngayon, undangan naman nimo ang imong mga bisyo. So suklan nato ang atong mga kaluyahon, no? Usaong pagsukol, pag magundang ta, no? Dili nga mo padayon ta o paligunon pa nato atong kaluyahon, kung dili magundang ta. Sa ato pa kung maundang, mo na siya ang simbolo sa kamatayon. Kahit napatay naman, kinanglan ilubong. Unya, kung ikaw malubong, no, si Ginoong Hesus nagsaad ka nato sa pagkabanhaw. So kamatayon, paglubong o pagbanhaw. Dirita sa ikaupat nga pangutana. Kinsa ang angay nga bautismuhan? Tan-aw nato diri sa Mateo 28:19, no? Busa panlakaw kamo og himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kapanahunan. Ang tao nga maghandom sa bautismo kinahanglan
Unsa una? Pagtudloan. So tudloan usa. Sunod, motuo og maghinulsol, no? Sunod, magbiya sa iyang miagi nga kinabuhi sa sala. Tungod kay ang usa ka bata dili makatuman ni ining kinahanglan, matinaw nga ang pagbautismo sa diyutayng bata dili pinasikad sa Biblia. So motong akong gisulti ganiha nga ang bata, no, dili siya pwedeng mahimong kandidato sa bautismo tungod nga ang tulo ka requirements kinahanglan nga iyang paggaon sa man paghimuon, no? Tudluan una, yes, matudluan na tong bata, pero ang bata ang iyang huna-huna dili pahingkod, no? Nga ang bata tudluan nimo karon ugma lahi na pod, no? Mutuo maghinulsol, no? Ang bata pwede ba nimo na pahinulsolon, no? Sunod, ang naghinulsol katong nakahibalo nga iyang gihimo sala, no? Kay kung ikaw bata pa, no? Unsa man nga paghinulsol ang imong himuon, no? Kay bata pa man ka, ang bata masayop pa na siya kanunay, no? Mao na nga ang tigulang dili pwede magpabata-bata kay kinahanglan nga motubo ta, no? Unya ikatulo, magbiya sa iyang miagi nga kinabuhi sa sala. Muna ang tulo ka requirement sa tao nga angayan magpabautismo. Ikalima nga pangutana, unsa ang sugyot sa paagi sa pagbautismo ni Hesus? Na dinhi sa Marcos 1:9-11. Og niadtong mga adlaw miabot si Hesus gikan sa Nazaret sa Galilea, og siya gibautismohan ni Juan sa suba sa Jordan. Og sa iyang paghawas gikan sa tubig, diha nakita niya ang nabukas nga kalangitan, og sa ibabaw niya ang Espiritu mikunsad nga ingog sa lampati. O gikan sa langit miabot ang tingog nga nagaingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Si Kristo gibautismuhan sa suba sa Jordan. Siya giunlod tungod kay ang kasulatan nag-ingon nga siya migula gikan sa tubig. So kay migula man siya, bot pasabot nga gituslob gid siya o naunlod siya sa tubig. Ikaunom nga pangutana, sa unsang paagi nagbautismo ang mga apostoles? O kinadri sa buhat 8:35-39. Og si Filipe mibungat sa iyang baba, og ang maayong balita mahitungod kang Hesus iyang giwali kaniya sa diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Og sa nagpadayon sila sa panaw, nihaabot sila sa tubig. Og ang eunuko miingon, tanawa, na itubig. Unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo? Og si Filipe miingon, kung ikaw nagtuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo. Unya siya mitubag, ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa. Og silang duha, si Filipe og ang eunuko na naog ngadto sa tubig, og iyang gibautismohan siya. Og sa nakahawas na sila sa tubig, si Filipe gisakgaw sa Espiritu sa Ginoo, og ang eunuko wala makakita kaniya, og sa iyang panaw mipadayon siya nga malipayon. So si Filipe og ang eunuko milusad ngadto sa tubig, og mihawas gikan niini.
Si Juan usab nag-unlob sa mga tao tungod siya nagabautismo sa mga tao diin didto daghan ang mga tubig. So adto ta sa sunod nga pangutana. Unsa ang kahulugan sa bautismo? So ato naman tong gisulti ganiha, pero atong tan-awon usab diri sa Roma 6:3-4. Nagaingon siya diri, Roma 6:3-4, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Hesus gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. So mausab ang gisulti diri ni Pablo sa mga taga Roma, no? Nga kita unsa man gilubong kita sa kamatayon pinaagi sa bautismo. Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya samahan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. So kung ang kinabuhi nato bag-o na, kinanglan nga maggawi kita sumala sa kabubuton ni Kristo. Kay kita nabautismuhan naman, no? Kita ni sunod na kang Kristo, ang dati nato nga kinabuhi ato nang gilabong, no? Pinaagi sa pagpabautismo. So mubo ra ning atong pagtuon karon, adula na tay 9 ka pangutana, nata sa ika-8 nga pangutana. Sa unsa magsulti ang bautismo mahitungod sa relasyon sa usa ka tawo ngadto kang Kristo? Naa sa Galacia 3:27. Kay ang tanan kaniyo gibautismohan ngadto kang Kristo gikasuluban og Kristo. Ang bautismo dili magahugas o maghimo kanato nga hinlo. Kini siya usa ka simbolo, no, sa nagatabon nga dugo ni Kristo. Kini usa ka pagpamatuod sa atubangan sa katawhan sama sa tulumanon sa kasal. So ang bautismo o kasal, no, mga tulumanon kini nga gitudlo sa Biblia alang sa kausaban sa nahaunang kinabuhi o ang pakigdugtong sa usa ka kinabuhi uban kang Kristo. So ang bautismo sama ra usab ni sa seremonya sa kasal, nga sa panahon sa kasal, no, gikasal ka kang Kristo, gidugtong ka na kang Kristo. So kay gidugtong naman ka, ang imong kinabuhi usa na ka Kristohanon. Unsa man ang kinabuhi ni Kristo, mauna ang atong sundon, no? Kay kita nahimo mang Kristohano, no? Ginaingon nga Christians are the followers of Christ. So kinsa pa man imong gisunod. Kung ikaw nagpabautismo pero ang imong gisunod lahi pa nga tawo, dili ka tinuod nga Kristohanon. Maingon nato nga piki nga Kristohanon. Kay dili tanan nga Kristohan nagaingon Kristohanon na kinabuhi, no, sa kinabuhi ni Kristo. Not all Christians, no, are living a life of a Christian, no. Kay pwede raman tamo angkon nga kita Kristohanon pero ang atong kinabuhi wala man nahiuyon sa kinabuhi ni Kristo, no. So unsa may pamaagi ni Kristo, no, sa bautismo? Ang pamaagi ni Kristo, ang pamaagi sa Biblia nga mao'y gihimo usab ni Kristo mahitungod sa bautismo, dili siya pisik-pisik, dili siya bubuan, kung dili itunlob, ituslob, no, palapawan sa tubig. So mo na ang example nga atong pagkasundon. Dinita sa katapusan nga pangutana.
unsaon sa mga tumutuo paghiusa diha sa pagtuo, no? Kung kita tumutuo, no, unsaon na to nga kita mahiusa, mahimong usa, no? 1 Corinto 12:13 nag-ingon kay maingon nga ang lawas usara og nagabaton og daghan nga bahin, og nga kining tanan nga bahina sa lawas bisan daghan sila usara ka lawas. So ang atong lawas na kay balumata lain bahin, na ay mata, na ilong, na ibaba, na idunggan, no, unsa pa, na ay kamot, na ay tiil, no? So daghan og bahin pero usara ka lawas. Maura gihapon ang Kristohanon. Lahi-lahi ta nga tribo, lahi-lahi atong abilidad, pero ang atong kinabuhian mao ang pagkinabuhi diha kang Kristo, no? So sa kang Kristo nahimo kitang usa, kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan, mga Hudiyo o mga Grisyahanon, mga ulipon o mga taong gawas, na bautismo ngadto sa usa ka lawas, o kining tanan gipatuhok sa usa ka espiritu. So kung kita gusto magpasakop sa Kristohanon nga pundok, no, lahi-lahi man ang atong abilidad, lahi-lahi atong rasa, lahi-lahi ang atong mga ginikanan, lahi-lahi ang atong mga lahi-lahi ang atong mga kaagi, pero kung kita na bautismuhan, nahimo na kitang usa diha kang Kristo. So alang sa pagtapos, no, sa diha nga masabtan ang kamatuoran mahitungod sa bautismo, unya ang pangutana nga gihatag kang Saulo kinsa nahimong Pablo, si Ananias pagatubagon, og karon usapay imong gipaabot, no? Mao usab ang nahitabo kang Pablo. Sa una, Saulo siya. Unsa may kinabuhi ni Saulo? Mao ang pagpangluto sa mga Kristohanon. Pero kay iya mang na tagbuan si Kristo diha sa dalan padulong sa Damascus, nabutahan siya. Unya gitagaan siya instruction nga asa siya moadto, ni adto sa sakang Ananias, og gibautismohan siya. Og karon unsa pa may imong gipaabot, tumindog ka og magpabautismo, og hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan, na makita sa Buhat 22:16. Ang Dios mapasidunggan pinaagi sa madali nga pagtuman. So pinaagi ang pagpasidungog nato sa Ginoo, mao ang pagtuman sa iyang mga pulong. Kung unsa ang iyang gitudlo bahin sa bautismo, mao to ang atong tumanon kung gusto ta nga magsunod kaniya. Ang dalan paingon sa tubig sa bautismo giagian ni Jesus. Siya magauban kanato samtang kita magasunod. So ubanan kita kaniya kung kita magasunod kaniya. So dinhi natapos ang atong mubo nga pagtuon bahin sa gitudlo sa Biblia bahin sa bautismo. So unsa nga paagi ang bautismo nga gitudlo sa Biblia? Mao ang baptism by immersion. Immersion, pagtuslo, paglubong, pagtabon, pagunlob sa tubig. Mao na siya. Ang wisik-wisik, pwede ba? Dili na siya gitudlo. O pwede man na nimong himuon, no? Pero wala na siya gitudlo sa Biblia. So unsa may atong sundon? Ang gitudlo o ang wala gitudlo, no? Unya kinanglan nga bago kita bautismuhan, tulo ka mga butang ang dapat maunsa man masatisfy, no? Kinanglan usa tudloan, no?
mao na tudluan, Bible studyhan, sunod magtuo. Kung magtuo na unya maghinulsol, no? Unya ayha pa unya magbiya sa iyang miaging kinabuhi. So mao kini ang angay nga bautismuhan, no? Angay nga bautismuhan. So namay uban, no, nga dali ra kay sila mo decide mo, sige babautismo ko, no, pero wala gyud nila nasabtan maayo. So ang kahulugan sa bautismo di ay mao ang paglubong sa atong mga sala, no. The death, burial, no, una pagkamatay, sunod paglubong, unya resurrection or pagkabanhaw. So I hope nga klaro ang atong pagtuon karon mahitungod sa bautismo. O sa makausapa ako kamong ginaawhag nga kung kamo adunay mga pangutana bahin sa Biblia bisag dili bautismo, no, ato na siyang entertainon, padangat lang pinagi sa atong coordinator, no, unya ipaabot sa ako, no, para mapangitaan nato og tubag diri sa Biblia. So murag wala naman kaayo pangutana, no, tingali maulaw o ayala mo kaulaw mga igsoon, no, kay kini ato pagtuon man ni unya kung kamo kuan gyud sincero gyud sa pag tuki sa pulong sa Dios, no, kinahanglan mangutana ta, no, kay ang inyong mga pangutana na ni siya tubag sa balaang kasulatan, kay ang Biblia mao man ni atong giya, no. Kung walay Biblia, no, pareho lang na nga naglakaw ka wa ka kabalo sa direksyon sa imong paglakaw, so bisag asa lang kamo adto. Pero kung adunay mapa nga imong gisunod, no, didto gyud kamo adto sa imong gi planong adtuan, no, imong ginauna nga adtuan, didto gyud ka padulong kay naamang kay mapa nga ginasunod. So mo ni ang Biblia, mao ni ang mapa nga atong ginasunod. So hinaot nga inyong na sabtan. Ang sunod na po nato nga tun-an to human sa bautismo, mao ang duha ka mga tulumanon nga gitukod ni Hesus sa wala pa siya mamatay. So mao ni ang mga tulumanon or mga sulundon, no, nga atong dapat mahibaw-an, no, sa wala pa siya mamatay iya kining gihimo. So sa sunod na po nato na nga pagtuon. So dinhin lang kita kutob. O once again salamat og usbon ako Merry Christmas, advance Happy New Year kaning tanan. Og ako kamong dapiton alang sa usa ka pagampo. Ginoo, salamat nga ikaw naghatag ka ng gayon kami makatuon sa imong pulong. Og salamat sa pag-amping nimo sa among mga kinabuhi, among gina sangpit usab ang among tagsa-tagsa ka panimalay o Ginoo. Asa man sila karon og unsa man kahimtang ang ilang sinati karon, ikaw unta maguban kanila, Ginoo. Bugusa kami sa usa ka gugmag pagtuod, asiga ka kanunay, og tabangi kami, Ginoo, nga madaog namo ang tagsa-tagsa namo ka mga kaluyahon nga mao'y nagaulang kanamo sa among relasyon diha kanimo. Og ablihi ang among una-una og hinaot po unta, Ginoo, nga ablihan nimo ang among dili lang una-una og dili ang among kasing-kasing usab og magsunod diha sa imong lakang, Ginoo. Wala kami laing dangpan kung dili ikaw lamang, gani, Ginoo, kining tanan among ginatugyan diha kanimo. Salua kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus manaduwas. Amen. So dinhila kita kutob, salamat o bye-bye sa sunod na pod nga video na to.